book of Jonah or sa Jonas. Jonah chapter 3. Sana ni. Jonah chapter 3 verses 1 to 10. Nanata, ang Ginoo miingon na usab kang Jonas, lakaw ngadto sa dakong syudad sa Nineveh ug isangyaw didto ang mensahe nga gitugyan ko kanimo. Busa miadto si Jonas sa Nineveh. Ang Nineveh dako kayong syudad ug tulo ka adlaw ang pagbaktas tadlas niini. Si Jonas misulod sa syudad ug tapos sa usa ka adlaw pagbaktas miingon siya, laglagon ang Nineveh tapos sa 40 ka adlaw. Ang tanang tawo nga nagpuyo sa Nineveh mituo sa mensahe sa Dios ug nagpuasa sila. Ang tanang tawo gikan sa labing inila ngadto sa labing timawa nagbistig sako ilhanan sa ilang paghinulsol. Sa pagkabalita niini sa hari sa Nineveh, mitindog siya gikan sa iyang trono. Unya gihukas niya ang iyang bisti. Nagsulob siyag sako og milingkod sa abo. Og nagpadala siyag pahibalo ngadto sa mga lumulupyo sa Nineveh. Siya miingon, ako og ang akong mga opisyal nagdili sa tanang tawo og mananap sa pagkaon o pag-inom. Kinahanglan ang tanang tawong mananap, magbistig sako. Ang tanan kinahanglan nga kinasingkasing nga magampo sa Dios ug mamiya sa daotan nga pagkinabuhi. Bisan pag mausab ang laraw sa Dios ug dili na siya masuko kanato ug dili kita mga matay. Nakita sa Dios ang gibuhat nila ug nakita niya nga gibiyaan nila ang ilang daotang pagkinabuhi. Busa wala ipadayon sa Dios ang iyang laraw ug wala niya ipahamtang kanila ang makalilisang nga silot. Ang Ginoo magpanalangin sa iyang mga pulong mga igsoon. Lord God, salamat sa imong mga mensahe nga imong ihatag sa matag usa kanamo ug among pangayoon kanimo nga kaming tanan makasabot og ayo sa mga pulong nga gusto nimong ihatag diri kanamo. I pray, Lord, nga kami usab sa among mga kinabuhi kanunay kami nga magmapasalamaton tungod kay ikaw man ang Dios naghatag kanamong tsansa paglaom sa diha nga may mga silot unta kaming madawat apan wala namo ni naangkon tungod kay ikaw ang Dios mao mismo ang nagtangtang ni ining maong kasalanan sa among mga kinabuhi ug ang imong bugtong anak maoy nagantos sa maong mga silot. Salamat kayo ni ana, Lord, and I pray God na i-guide nimo karon ang matag usa kanamo sa amo Ginoo nga pagpaminaw sa imong mga pulong. Mao ni ang among ipangayo, giampo ug gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Kitang tanan magaingon. Amen and amen. Mayang gabi na tong tanan. Karon nga kagabihon mga igsoon, atong tun-an kining giingon diha nga nasayang nga kapasayloan nga gihatag sa Ginoo. Nasayang nga kapasayloan nga gihatag sa Ginoo. So kagabi amo sab ning gisgutan ningon ko sa mga papa nga ako sab ning i-share usab sa katawhan tungod kay kitang tanan ang inahanglan niini. Kay sa diha ra bang una natong nabati ang gugmas Ginoo ug ang kapasayloan. Grabe kayo ang atong tandog. Lipay kay tang nag-alagad, lipay kay tang magsimbas Ginoo. Pero nagkadugay ang nahitabo mga igsoon, masayang
kadtong kapasayloan ug ang gugma nga atong nadawat pareha ni ining Nineveh. So hopefully maminaw tag-ayo dili nato ni sayangon mga igsoon. Okay, unsay background ni ini? Ang Nineveh uluhang syudad ni sa Assyria. So kung imo yung kag Assyria, bantugan ni nga kining mangingilog, mananakop, sige nilang gisulong ang Israel sa ilang kapanahonan. Sa dili pa lig-on ang Babylonia, sa bag-o pa lang nagpanukad ang gingharian sa Babylonia, ang Nineveh kusgan na kaayo. Ako nang gi-illustrate kagabi nga ako ang Assyria ug ang akong anak nga si Keziah mao ang Babylonia. Niabot man ng panahon mga igsuon nga ang Assyria na pod maoy ni huyang ug ang Babylonia na pod maoy ni kusgan og ayo. So kung imong tan-awon ang process sa tanan nga mga nasod sa Bible, inig kusgan sa usang nasod na ay mohuyang nga mga nasod. Then kining mga huyang nga nasod, pag mangusog na ni silag sugod, kanang mga kusgan nga nasod, magkahilis pod sila. Munang ang North Korea, ang China, Russia, kinsa pa na sila, ay lang na silag maggara-gara. Kaya ang Ginoo may gapakunhod sa nasod, siya pod ang nagpauswag sa ubang nasod. So kita, padong pa lang, sila tuwa na dito. Asa man sila padong? Are, kita mo'y padong pa dito. So paminaw mo kayo tungod kay kasagaran, kitang mga Kristohanon, pag nagkumpiyansa ta, ang nahitabo sa Nineveh, mahitabo nato, mahitabo sa atong pamilya, mahitabo sa church, o mahitabo pod sa atong nasod, kung dili ta magmabinantayon. Nakuha na to? Nasabta na to? So si Jonas mga igsuon, isugo sa Ginoo nga Jonas, lakaos Nineveh, walihi didto ang katawhan aron sila mobiya sa ilang sala. Kay kaning Nineveh sa kapanahonan ni Jonas, wala kailag Diyos, unya nisugod na ni silag, barog, nigamhanan na sila. Mauni nga garbo kay sila, ang katawhan sa Diyos, kanunay nilang ginasulong. Si Jonas, gisugo sa Ginoo, lakaw Jonas. Si Jonas nga Israelite, nasayod siya, nga dugay ng mga katuigan o taas ng mga kapanahonan, nga kining Assyria, dautan kaayo ni, o kanunay ning nagsulong, kanunay ning nang hilabot sa nasod nila, sa mga Hudyo. Munang lagot kay Jonah, di siya gustong muadto, muwali aron sila maghinulsol. Ang iyang gusto, nga ang Assyria panimaslan sa Ginoo. Palihog ko sa mga bata na nga bibo na sila. So, kinibitang gusto gyud niya nga panimaslan ang kaaway ba? So munang di siya ganahang muadto og muwali. That is why nigamit siya sa lapi, plite sa barko, sakay siya padong sa Tarsis. No? Nigasto siya aron magpalayo sa Ginoo. Nindot biya po ning watay kwarta. Kay naa po dahil mga taong kwartahan gastuhon nila palayo sa Ginoo. Pareha ni Jonah. But sa tunga-tunga sa iyang biyahe, gitayog ni Lord ang kadagatan. Unya, galisod ang barko. Ang ilang gibuhat, ang tanang mga kargamento, gipanglabay nila aron mugaan ang barko. And then pagkahuman, nagrepa sila. Sa atong kapanahunan ang karon kanang magpatuyok og botilya. O kinsay matungnan, maunay sadaan. Og natungnan si Jonah. Gipangutana si Jonah, unsa man ni? Ingon siya nga ako'y nakaingon ani kay gisugo kus ginugwa ko nituman. Unsaon ka man namo? Arong mahunong ning maong katalagman og mo-survive mig mabuhi mi. Ningos Jonah isalibay kus dagat. Voluntaryo siyang magpalabay sa iyang kaugalingon. So salibay siya sa dagat o gisaw siya sa balyena. Or wala gibutang dito kung sa gining isda ano? Di po man po to ginamos ang isaw niya. Dakong isda. Unya ningon dia for 3 days and 3 nights naa siya sa tiyan sa isda. Ug pagkahuman gibugwak siya, gisuka siya sa isda didto sa baybay sa Nineveh. No? So
ug tawgon ka ni Lord unya musimang gyud ka, bantay lang gyud ka kay mangita gyud paagis ang Ginoong lamunon kas kangit-ngit sa problema ug hangtod nga makahinumdum kang dunay Dios. So naginulsol siya pa sa ilua ako Ginoo. Walay natago nimo. So nadawat niya ang kapasayloan sa Dios ug nagpadayon ang tawag sa iyang kinabuhi ug gibugwak siya sa dapit sa baybayon sa Nineveh kining syudad. Nya didto niingon diha nga si Jonah nagsugod og wali. Pero ang gidak-on sa maong syudad, imagine niha ato sang usahon. Ingon ang verse 1, ang Ginoo mingon kang nausab kang Jonah, nana siya sa Nineveh ani. Amen. Humana siya gisuka sa isda. Lakaw ngadtos dakong syudad sa Nineveh. Og isangyaw dito ang mensahe nga gitugyan ko kanimo. So, ikaw ug ako naarabag yun tayo tawag sa Ginoong musugilon sa iyang mga pulong ngadto sa uban. Ayaw huwatang kaunon pa kag isda, kaunon pa kag kalisdanan. Ingon diha, busa miadto si Jonah sa Nineveh. Now, gidescribe unsa ang gidak-on sa Nineveh. Tanawa ha? Ang Nineveh gikan sa mangga abot sa baklayon. Boundaries buol ba? Baklayon. So ningon siya nga gikan sa pagsulod niya sa maong syudad, ang Nineveh, dako kayong syudad, tulo ka adlaw ang pagbaktas, tadlas niini. So gikan ka sa pag-abot nimo sa maong syudad, inigsulod nimo, una ka mo abot didto sa kinatumyan sa maong syudad, tulo ka adlaw nga baktason. Sulaya kung nagbaktas ning buhol abot ubay, mga 3 days abot gyud ka. So imagine na, syudad rana sa Assyria, ingana kadako. Pero tindakuan ng Nineveh. So murag tibuok buhol, ang gidakon sa maong syudad. Unya, makalilisan kayo ang dangatan ani. Paminaw ha? So si Jonas, ningon diya sa verse 4, si Jonas misulod sa syudad, og tapos sa usa ka adlong pagbaktas, miingon siya, laglagon sa ang Nineveh tapos sa 40 ka adlaw. Mubo ra kayo ang wali no. Siyagit ra siya, "Oy, 40 days gikan ron, hurot yung mga wala na siya na malikas." Hurot yun mong mga Mubo ra kayo ang iyang wali. Nya usa ka adlaw niyang baktas. Na kung atong sabton, hapit na siya moabot sa tunga-tunga sa maong syudad. Kay tulo man ka adlaw baktason ang syudad. So hapit na siya moabot sa tunga-tunga. Og niingon siya, 40 days gikan ron. Kining syudara pulpugon gyud ni sa Ginoo. Pulbos gyud mo dinhi. And after that, niingon ang verse 5, ang tanang mga tawo nga nagpuyo sa Nineveh mituo sa mensahe sa Dios ug nagpuasa sila. O sara may mensahe sa Ginoo. Laglagon ang Nineveh tapos sa 40 ka adlaw, mubo ra kayo. Pero ningon diya ang mga taong nakadungog mituo og naghinulsol. Kanang nasimong tapad na sige ra kag paminaw, wag gyud kay hinulsol. Unya ningon diha ang tanang tawo gikan sa labing inila ngadtos labing timawa nagbistig sako ilhanan sa ilang paghinulsol. Tanang tawo giingon. Dato og pobre na level silang nagsulob og sako mga igsuon. Sunod, ingon ang verse 6, sa pagkabalita niini sa hari sa Nineveh, pagkadungog sa hari, mitindog siya gikan sa iyang trono, unya gihukas niya ang iyang bisti og nagsulob siya sako og milingkod sa abo, pati ang hari naghinulsol. Unsa ra gani toy giwali? 40 days gikan ron, hurot gyud mo. Mora. In verse 7, og nagpadala siya pahibalo ngadto sa mga lumulupyo sa Nineveh, siya nag-ingon, ako og ang akong mga opisyal nagdili sa tanang mga tawo og mananap sa pagkaon og pag-inom. Kinahanglan ang tanang mga tawo og mananap magbistig sako, ang tanan kinahanglan kinasingkasing nga magampo sa Dios ug mamiya sa daotang pagkinabuhi. Hari sa Nineveh niya, siya nagmando, gipadalan niya suwat
ang tanang kinasuok-suukan. Gipahibalo sa mga barangay, sa mga purok, sa mga kada pamilya, nga ako ang hari nagsugo. Bisan ng inyong mga iro, mga kaabaw, mga baka, mga tanang mga mananap, walay kumpayan, walay itugway, walay bakiruhan, walay pasibsibon, walay paimnog tubig, pati itong bagong mga nanganak, walay bata nga pasusuhon. Grabe tanan gyud. Sa imong madunggan, kining usa ka syudad nga murag dakuas Bohol, tanan nagsyagit, naghilak o nagpakitabang sa Ginoo. Lord, kinsa nalay mabuhi Ginoo? Kung unsa kami kadautan, mas dako ang imong gugma, pasayloa kami. Pag abot sa ika-39 nga adlaw, hilom na kayo sila, Lord. Pag ika-40, nahurot yung taani, Lord, ikaw na'y bahala, mga matay mi. Natapos ang ika-40 kaadlaw, naglipay silag ayo kay wala na dayon ang kasuko sa Ginoo. Na silang tanan ng malipayon, doon na ray usang perting laguta. Ang iyang pangalan si Jonas. Nga naman, wala na hitabo, wala na dayon ang gusto ni Jonas. Kaya ang gusto ni Jonas nga, ang Nineveh silutan sa Diyos. Gani, mikatkat ni siya mga igsuon sa habog nga dapit nga diin init kaayo. Ug walay kahoyng makatabon niya, arong makitaan niya ang tibuok syudad nga sunugon sa Diyos. Ug kay wa man, naglagot siya ayo og naingon sang may pay namatay na lang ko. Na mga tao mga igsuon og dili mahitabo ang ilang gusto, mangandoy na lang mamatay. May pay, mamatay na lang ko. Nga na siya. Og sunod nga nahitabo, mga igsuon, kay si Jonas di naman maminaw sa Diyos. Di naman sa maminaw sultian sa Diyos. Nigamit si Lord og usa ka tanom. Aron kining maong tanom, maoy muwali ni Jonas, maoy mo pasabot ni Jonas. Sa pagkahapon, mga igsuon, nagsalibay og liso ang Ginoo. Gipatubo niya ang maong atong ingnon diha nga murag bagon nga nikapot mga igsuon. Kana bitaw, tan-awon nimo nang naiuga na kayong kahoy unya may mga sanga-sanga nga laya na usab. Nagmilagro ang Dios nga sa usa ka gabi mitubo kining maong liso nahimong daw bagon nga nikatkat ni ining maong uga nga kahoy tingali. Nga dito si Jonah nakapasilong sa tibok adlaw pagkaugma. Pagmata niya, ay salamat Ginoo. Di nagyug ko mainitan. Uy, ulan nun, nagyug kalayo, excited, nagyug ko. Muray gidangat ninyo ron. Pag abot sa alas 8, alas 9, ningon diha nga ang ulod. Mikaon sa tanom, sa gamot nini. Unya, pagsubang sa adlaw, nalaya o gihuros sa hangin ng mga dahon na ngawala. Si Jonas perting si Kuha, Lord, kawala, gyud nimo'y kaluoy, Ginoo. Wa ka naluoy sa tanom. Gipatubo nimo, usara kagabi, pagkabuntag, sugot kang mamatay. Human, nagbagulbol si Jonas. Ingon ang verse 10, mga igsuon, chapter 4, verse 10. Jonah, chapter 4, verse 10 to 11. Ang Ginoo miingon kaniya, mitubo kining tanuma sa usa ka gabi lamang, ug nahanaw pagkaugma. Wala kay nahimo alang niini, ug dili ikaw ang nagpatubo apan naluoy ka niini. Labi pa akong maluoy sa Nineveh, kanang dakong siyudad, nga may kapin 120,000 kakabataan nga inosente, wala pay labot ang daghang hayupan. Tanawa ragone, maluoy tagtanong ba? Pero huwag yun tayo kaluoy ng mga kalagdag, mga impyerno. No. Lingian na si Muntapad, naigo kayo ta. Sulti ba naigo yun ta? Kamantay mo?
Ya atong sapatos kaunog iro, luya mo sapatos. Now si Pastor Jmar na disgrasya sa ron. Jmar dili tong Jmar nga ato ang pastor bas dumagiti. Na disgrasya siya karon kay labngan sa iro. That is why kamong mga mahigugmaon dirig iro, panghukti ninyong iro. Kay mulabang nagkalsada, makadisgrasya na og mamatay ang nagmotor nga nibangga sa iro. Ikaw mo'y mo palubong. Makaya ba nimong sustintuhan ang pamilya, anak? Kung pananglit ang madisgrasya, breadwinner. Pero tindaghan ang samad, Pastor J. Maron. Nga naman, buhi-buhi og iro, irresponsable. Na may mga tao nga na, ganahang magbuhi, labong rabag, batuon lang iro, masuko, ipabarangay ka. Animal Welfare Act, nga na dayon. Yang maligsa ng iro, kay way batasan. My God, kay ang project sa DPWH, maghimo og kalsada para sa mga iro, dili para sa sakyanan. Panghukti ng inyong mga sakyanan. Kaya ang kalsada para sa iro. Hello? Si Jonah naluoy sa tanom. Pero wag yun lamang siya naluoy. Aning dako kayong syudad nga hukman sa Ginoo. Kung dili sila maginulsol, 120,000 ka inosenting mga bata ang mga matay o apil. O siya naluoy. Naluoy siya sa tanom. Ug tuod man mga igsoon, ang maong syudad gipasaylo sa Ginoo. Gipasaylo sa Ginoo ang maong syudad sa chapter 3 verse 10. Ningon nga nakita sa Dios ang gibuhat nila og nakita niya nga ilang gibiyaan ang ilang daotang pagkinabuhi. Sa Europe karon mga igsoon, 100,000 nga mga young people naa na lang diha mga igsoon sa 9 or 8 ngadto 9% ang nagtuo Ginoo. Nga naman, kining maong mga young people na-raise sila sa church. Pero sa grabe kayo ang kaalam mga igsuon ni taasan mo ning social media karon unsa pa tong ipangisgutan mga 5G mga yun ana. Niabot sa panahon nga di na gyud sila motuog Ginoo. Doong sila church pero di na sila motuog Ginoo tungod lagi aning babad na kayo sila social media. And then niabot na gyud ang panahon nga wa na gyud sila nag-adtos Ginoo. Sumudong ka sa mga European churches kasagaran nga naa diha mga tiguwang na kayo. Inig pangamatay na ana sirado na ang church ibaligya na lang himuong shop. Himuon na lang shop. Munang salamat kayo, bisag dili maapil og wali inyong mga ngalan, katong nagboluntaryo og tudlo sa mga bata. Dinhi sa tong church, salamat yun kayo. Kay mga matay namin, kay tiguang namin, ang mga bata magsunod. Naay problema ni, connected ni siya sa Book of Jonah. So gipasaylo ni Lord ang Jonah, sa kapanahunan ni Jonah, gipasaylo ni Lord ang Assyria, ang Nineveh. Milabay ang 150 years. Pila ka tuig? Nilabay ang 150 ka tuig si propeta Nahum na po'y gipadalas Ginoo. Nahum adtua ang Nineveh. Ingna sila nga di na mausob ang akong hukom. Hutdon nako sila. See? Atong atuon ning Nahum mga igsoon. Atong ukbo ng atong mga... So ako sa ning i-share sa inyo ha, tungod kay dili pwede mga igsuon nga ikaw ug ako kanang wala ratay pagahimuon. Kitang tanan naatay mga responsibilidad. So Nahum chapter 3 verses 5 to 7. Nahum chapter 3 verses 5 to 7. Nara, tanawa dire, itong walay Bible. Ang Ginoo nga labing gamhanan nag-ingon, makigbatok ako kanimo Nineveh. Pila ni katuig? Gikan sa panahon ni Jonas? 150 katuig. Naminaw tanan? 150 years. Sinahom na po'y gipadala. Ningon siya, Nahum adto ang Nineveh, usultihin sila.
nga ang Ginoo nga labing gamhanan nag-ingon, makigbatok ako kanimo Nineve. Sunod niyang gisulti, unsa? Hubuan ko ikaw. Og ipakita ko sa kanasuran ang imong kahubo. Kanang naatay gitago-taguan, sekreto, ang Dios, paghubuan na ka, makita na gyud na. Okay? Way matago sa Ginoo. Og ang mga gingharian nga imong gipakaulawan. Next. Ingon ang verse 6. Labayon ikaw og hugaw. Sa lain nga translation, tai. Hugaw sa hayop, or unsa nga hugaw. Labayon ko ikaw og hugaw og dumtan ko ikaw. Sa lain nga translation, lapok. Kinsa diha, suway diha, tanawa. Lapok ang nakabutang. Isa labayon ko ikaw og lapok og dumtan ko ikaw og himuong talan-awon sa katawhan. Verse 7. Ingon ang verse 7, ug ang tanan nga mutan-aw kanimo mulikay og moingon. Kasabot mo anang mulikay? Ha? Hebrew man eh. Sa originally ang Old Testament Hebrew, ang New Testament Greek. Original nga pagkasulat. Kanang mulikay, kana bitong ilingiw ang imong dagway unya manampong ka. Something like iw kaayog kasukaon kang magtanaw. Mo man gipasabot anang mulikay. Grabe. Ngana. Nakita na to? Mulikay og muingon, nagunob ang Nineve. Ano day magunob sa imong labot? Unya na masabtan nimo ni. Kinsay muhilak alang niya. Kisa may muhilak alang niya ang mga nasod, iya mang gisulong, gikawatan, gipakaulawan. So siya nga magunob, walay mutabang. Kinsay mulipay kaniya. So ari na ta, kay maghusay na ta ngano ning nahitabo mga igsoon. So, balikon nako, kini nga Nineve mga igsoon, usa ka dako kayong syudad. O niya, gilibutan ni siya, imagine ha, ang syudad nga murag gidakon sa Bohol. Nganong maingon tag murag gidakon sa Bohol? Because kung gikan kag Tagbilaran, magbaktas kag padong sa Ubay, mga 3 days siguro. Mabot na ka dito. Kaya mo pahuwi, pamampod. So muna atong estimate. No? Ningon diha nga, gilibutan ni siya og 45 walls. Katang giingon na Great Wall sa China, sawa pa na namugna ng Great Wall nila, mas naunang namugna ng Great Wall sa Assyria. Pero wala na ni siya igkita karon. Unya makasabot ka nga tinuod ang gisulti sa Bible. Ningon diha nga ang maong gitason sa maong pader usa ka gatos ka pulgada to, no? Feet 100 feet ang gitason sa pader. May tulo ka karwahe nga pwedeng magtapad ibabaw sa pader nga magtuyok-tuyok sa syudad. So, ibutang na lang tulo ka tricycle mag-agi sa ibabaw sa pader nga 100 feet ang gitason. So, perting lisudan ning sudlon. Ikaduha, dunay 200 watts tower 100 feet ang gitason nga nagapanukad sa ibabaw sa wall. So na 200 na ni kung magagikan sa yuta, sa foundation. Akong usbon, kining maong pader nga nagpalibot sa syudad, nga sama tingali kadakon sa Bohol, 100 feet ang gitason. So manglapaw ni sa glubi, mga siguro mga igsoon, makakita mo og kabilya, sumpaya ang kabilya, 5 ka ingon ana, kay 20 feet man na. 5 ka kabilya imong sumpayon. Muna gitason sa wall. Sa ibabaw sa wall, dunay mga tower nga adto magbantay ang sundalo, ibabaw sa maong tower, 200 kabuok, libot sa maong syudad gyapon, sa ibabaw sa wall ni siya, gabarog. 200 kabuok. And then, sa gawa sa maong wall, doon ay gitawag og mot. Dili ni mot-mot.
Na mas mot-mot diri sa tubangan. Remart na siya. Ay, mot-mot ninyo. Ay, nausa na moy-moy, mot-mot. Rik-rik. Rere. Kike. Nausa na, no? So doon ay mot. Kining mot, kung sundalo pa ka, mga paksol. Or kana bitong ilang kanalan nila taga dinhi nga igong makita sila sa kontra. O niya adto ni sila ang barricade ang tawag ani sa literal nga term sa Bisaya, barricade. Barikada. Barricade ka English tingali na wa ko kibaw. Barikada nga inignaay kontra mangambak sila ani. So dunay mot sa gawas sa Assyria, 60 feet ang gilamlon. Na-imagine na ninyo tong salida bitaw nga mga giants gikas ibabaw na nga naog sila. Nya ilang gisulong tong kingdom, dili sila makaditso sa kingdom kay taas kayo ang wall plus naay dako kayong kanal. Mao ni gisgutan dire. Ibabaw sa ang maong gawas sa maong pader sa syudad, dunay mot or kanal. 60 feet ang giladmon. Og 150 ang gilapdon feet. Nagsunod lagi mo? Gaya humana niya. Napa mo? 60 feet ang gilamnon sa kanal, 150 ang gilapdon. So kung naay mga sundalo, bisag pila pa mo kalibo, munaog pa mo aning 60 feet, nya 100 feet pa man ang iyahang flat sa ilawom, then mo saka na po mo 60 feet, nya usa pa mo moabot sa wall, unya ang wall, 100 feet ang gitason. So lisod ning sudlon. Inig atake sa kaaway, ang maong kanal huwaran nilag mga lana. Inig sulungon sila ang maong kanal nga 60 feet ang gilamnon og 150 ang gilapdon nga naglibot sa syudad, huwaran nila og lana og ilang pasigaon. Mauna nga wala gyoy makapildi nila. Wa gyoy makapildi nila. Og nihambog sila ayo. Gisulong nila ang Israel, na kuha nila, naagaw nila ang Israel. Sunod sa time ni Sennacherib, ang Juda na pod mo ilang sulungon. Wala ni sila ipildi. Ang Babylonia di pa kahimo sa pagsukol ani nilang panahon na. Nganuman, tungod kay sa gikaingon ko na ang Babylonia, mura pag si Kisaya, sila nga Assyria, ang Nineveh, murag si Jonas. Murag ang papa. Kung imong itandi ang ilang strength. Nakuha na to? Tungod kay grabe na sila ka-secured. Gikalimtan nila, unsay ilang nalimtan? 150 years ago, gipasaylo sila sa Diyos tungod sa wali ni Jonah. And after 150 years, gikalimtan nilang naay Diyos. Number one nga problema, ang mga tao sa panahon ni Jonah, wala na nudlo sa ilang mga anak sa dakong kapasayloan nga gibuhat sa Ginoo. O kay 150 years man, atong ibutang ni abot ni og 14 ka generation. Estimate ra na, 14 ka generation. Ang akong anak, wa na ko tudlo bisag nakabalo ko sa pulong sa Dios. So ang akong anak naminyo og nag-anak-anak pod, wala gihapon nila tudlo Hangtod nga wa na gyud nakahibaw og nakahinumdom sa panahon ni Jonah nga ang Nineveh gipasaylo sa Dios o gikaluy-an sa Ginoo. Munang niingon kong nasayang ang kapasayloan o ang tsansa. Kay after 150 years, nihambog man sila ayo. Tanawa, una, tungod kay 100 feet man ang gitason, plus 200 feet gikan sa foundation, ang mga tower nga 200 usab ka buok, walay bisan kinsang makaduol o makahibalo og unsay naa sa sulod. No wonder nga niingon si Lord sa Nahum, hubuan ka nako. In other words, tangtangon nako ang imong pader. Ang nagbisti kag kaligon, nagbisti ka, ang imong bisti maong ang imong proteksyon, ang imong pader mao ang imong proteksyon, hubuon nako na.
Dinis atong kinabuhi giproteksyonan, kining atong kadasig mga igsoon, kining atong pag-ampo, kining atong paghigugma, kining atong kalipay sa pag-alagad sa Dios Pader ni nga nanalipod nato. Pero malungpag na gani ni na makit-an na gyud tang hubo mga igsoon. Usa sa atong mga igsoon akong gibisita. Dugay naman kay ka. Tungag tuig naman kapin kang nibiya. Saman, balik na ta kay ani nga atong kinabuhi. Ingon siya mao lagi ni pastor ni agilatos na kog ayos Ginoo. Tan-awa ra gud ko. Kuna. Sige lang pastor kay okay na ni. Mabalik na ko pastor. Ay, okay. Bahalag di pa okay lala. Let's go. Ay, sa pastor kay mauwaw ko. 150 years nalimtan nila. And that is why karon hukman na po sila. Balikon nato ang Nahum, subayo nato. Nahum chapter 3 verses 5, 6 and 7. Palihog ko. Nahum chapter 3 verses 5, 6 and 7. Nag-ingon ang labing gamhanan. Ang Ginoo nga labing gamhanan nag-ingon, makigbatok ako kanimo. Di ana. Sige. Ligon man ka. Wala na imo daog nimo bisag kinsang nasura. Ang imong garbo mas baga pa sa pader nga naa nimo. Unya imong giila ang imong kaugalingon ni Nebe nga ikaw mo'y Dios kay ang tanan na paluhod nimo, tanang gingarian na paluhod nimo. Karon makigbatok ko nimo. Unang-una, Kristohanon paminaw. Unsa man kahimtangas kinabuhi ka pag ang Ginoo nay makigbatok nato dili gyud ta magsilbi. Munang always nato ang hinumduman, Lord, ikaw gyud ang pader nga nanalipod nako. Mihan nindutan ako og balay, nindot nako og di na ko maulanan kay naa na ko masakyan. Tagas na kay ning pader sa balay. Sulay ko naghimo sa inyong balay o niya tagsa ka lubi ng gitason sa mga hollow blocks gipile pataas. Wa nay hangin mosulod. O nindot ba? Niglinog nga tuok ra mag-inyo. So, ano kayo siya? So niingon siya, makigbatok ako kanimo. Kitang mga Kristohanon, ang atong wall si Lord. If God is with us, then who can be against us? Ingon diha. So hubuan ko ikaw. It means lumpagon nako ning tangtangon ako ning imong gisanina, kining imong biste nga mao ang pader kinahabugan. And then ingon siya, ipakita ko sa kanasuran ang imong pagkahubo. Kay di man nimo makit-ag unsa gyuning Assyria. Kay ang imong makit-an ani, mga sundalo ramang mugawa sa gate, subay sa taytayan, ilalom sa taytayan, 60 feet nga giladmon o 150 feet nga gilapdon nga kanal. Unya, makit-an na nila ni mga sundalong nanulong. Ang sulod sa Nineveh, wa gyud nila nakit-ig unsay naa dito. But ingon si Lord, hubuan ako ni og akong ipakita sa tanang nasod sa imong palibot. Sa verse 6, labayon ko ikaw, glapok, hugaw, og dumtan ko ikaw. Kabalo mo kung sa'yo naitabo. 1846. Dugaya kayo, no? Because 600 centuries before natawos Jesus, mao man ni ang sugilanon ni Nahum. Unya, 600 ka mga tuig gawa pa natawos Jesus. Pagkatawo ni Jesus, niabot pag usa ka libo o 86. No. 1846. 1,846 years. Gikas pagkatao ni Kristo, usa man ay nadiskubrian ang Asyriang natabunan. Paminawa ha? Labayon ko ikaglapok, ug dumtan ko ikaw, ug himuon kong talan-awon sa katawhan. Kabalo mo kung sa'yo naitabo? Ang dili kayang lumpagon sa tao, kayang lumpagon sa Diyos. So, giprophesy ni ini nga, pag ingon niyang labayon og lapok or hugaw, ang river nga Tigris, maoy gigamit ni Lord. Kung imo nang subayon sa history,
Sa kapanahunan nga giprophesy ni Nahum, niabot gyud ang panahon nga ang Tigris ni apaw ug ang iyang gidala lapok 60 feet and 100 ang giladmon ug 150 ang gilapdon sa maong kanal nga nagproteksyon before sa wall, natabunan sa lapok ug ni-collapse ang wall. Tan-awa ra gyud ning bisag unsa gyud ay ka-secure ang feeling sa tao, no? Mo collapse gyud basta ang Ginoo nay wala diha. So pag ingong labayon ko ikagugaw, labayong lapok, it means tabunan gyud siya, literal nga lapok. Ug ang tanan nga mutan-aw kanimo, mulikay og muingon, nagunob ang Nineveh, kinsay muhilak alang kaniya, ug kinsay mulipay kaniya. Tera. So, pag-awa sa Tigre, kay dako kayo ni nga tubig, nagdala ni siyag lapok mga dagkong troso, siya ang nitabon sa kanal og nilumpag sa wall nga naa dapit sa bahin niya, ang gilid niya is ang suba sa Tigres. Mao man toy didako og ayo og naigo gyud niya. Pagkalumpag niya, aning panahona kusgan na kaayo ang Babylonia. Mao pagtabon sa kanal, nalumpag ang iyang pader, gisulod sa kasundaluan sa Babylonia. Gisunog ang syudad sa Nineveh, ug unya pagkahuman mga igsoon, gilumpag ang pader. Human sa paglumpag sa pader na pildi ang Assyria, gisundan pagyog mas dako pang tubig, ug natabunan gyud ang tibuok syudad sa lapok. Kung imong basahon ang Nahum, naay porsyon nga nagsulti siyang pinaagi sa baha, ilubong ko ikaw. So kung adto tas Obadiah, katong Edom, giunsa ni Lord ang Edom? Ningon siyang Edom. Bisag nagsalag kas kabituunan, hulugon ka nako. Kay si Edom, garbo man pod, kay tuas ibabaw. Si Assyria pod, mao pod, hambog, garbo, kay naa siya'y wall. 100 feet ang gitason, may mga tower siya, 200 feet gitason gikan sa yuta, og duna siya'y kanal, 60 feet ang giladmon, 150 feet ang gilapdon, nga maoy proteksyon niya. Pagkahuman siya masulong mga igsuon, gilumpag ang maong syudad, gilumpag ang maong walls, og natabunan na siya. Kung subayon nimo ang Nahum, imong ma-realize nga ang Nineveh wala na igkita. Kasi tigtanaw niyo yung Discovery Channel ani. No? 1846 didto nakitaan ang dako kayong syudad nga natabunan. Unsay ato ang pagtulunan nga atong makatunan niini? Nineveh number 1, Nineveh nakahimo kag tag-as nga wall, ginamit ang kinawat nimo sa ubang mga nasod. Bahandi tungod sa imong pagpanglubig sa ubang mga nasod. E nagamhanan ka tungod sa imong pagkadautan. Gikalimtan nimo nga sa makausa, gihigugma ka pag-ayo sa Dios, o gipasaylo ka. Apan karon, si Jonah, maluoy pa kayo ang Ginoo sa time sa taga Nineveh. But sa time ni Nahum conclusion, wa na gyud niingon si Lord Nahum, lakaw adtua kay basin pag maghinulsol. But ang iya rang gipawali tulo nga i-judge na ni Lord ang maong dako kayong syudad. Number 2, og unsang paagi i-judge ni Lord. Og number 3, giunsa pagpatuman ni Lord ang iyang hukom. Ngano man, si Nineveh nakalimot sa dako kayong kapasayloan nga gihatag sa Ginoo niya. Ikaw ug ako gipakamatyan ka sa krus ni Kristo karon gaing anak ka. Gikalimtan nimo ang dako kayong kaluoy ug dako kayong kapasayloan ug dako kayong gugma nga gihatag ni Lord sa ato. Now God is calling us susama sa atong mahulagway karon ining syudaras ni Nineveh. Gusto ni Lord nga dili sayangon ang atong pagkalinuwas.
Nga dili masayang ang atong pagkapinasaylo. Mauni ang akong nakatunan. Pag musugod kag ingon nga okay ra na, moabot ang time nga okay na gyud na. Pero kung moingon gyud kang dili ko kay anak ko sa Ginoo, gipasaylo ko sa Dios. Si Nineve paminaw, gisayang nimo ang pagpuasa sa hari, ang pagpuasa sa tanang katawhan, pobre ug dato, ang pagpuasa sa mga hayupan. Gisayang nimo. Because pag-apot sa pipila ka kapanahonan, mas mudautan pamandiay ka kaysa panahon giadto ka ni Jonah. Dinhi sa atong pagkinabuhi. Natay mga kauban sa church nga namalik sa ilang Diyos-Diyos. Bisag giingnan sa Ginoo, ayaw na ni. Ayun kagabi nag-chat ko sa akong maguwang. So, kumusta? Ningon siya, Pastor, kumusta diha? Malipayon ko kay mga papa mo na ilang ihimo. Lami kayo ang among service na naginampuay migtaman. Unya, ingon siyang, dire okay ra pod kaayo. Pero subo lang ko gamay. Ano man? Ingon siya nga, wa gyud noon ni sila nagkulang sa pag-atiman. Bago pa good pod na baptize. Wala nakulang sa pag-atiman. Gitudluan, ay panginahanglanon, may mga problema, gaydan gyud sila. Pero gipili gyud nilang mutalikod sa pastor, mutalikod sa Ginoo, mutalikod sa pulong. Sa walay po pananghit, pabaptize sila SDA. Nakaingon jud ko, sakto gyud kaayo. Ngining mga gipang-ingon sa Biblia. Unsay problema, nakahuna-huna ko, tingali, wala pod kaayo sila nakasabot sa gugma sa Ginoo. Kay gusto man silang magpagapos balik sa balaod. Niyon sang Biblia, walay na matarong pinaagis hingpit nga pagtuman sa balaod. Kay ang ilhon sa Dios nga matarong ang nagtuo kang Kristo Jesus. Magsunod tuod kas balaod pero wala nimong balang espiritu. Iya ka sa Dios, dili. Sakitan kayo. Ti Aileen sige siyag hilak ngano man. Because sa amoa inigsimba, inighuman og simba, di papaulion kay maniudto. Gamay ra man pud sila. No? Mga katunga siguro ani napita. So, si Ti Aileen mauna siya tig luto. Anya, og nay emergency, siya may pada dito. Sige, may na lang ni pliti-pliti panggas nila nga unsa pa diha. Hilak siya gaayo. Kay mura kuno siya mamang gibiyaag piso. Kung naa man nato dinhi nga wa kay gibating kaguol og naay wala na nangalagad sa Dios, pangutan-a imong kaugalingon o Kristohanon baka. Because kitang mga anak sa Dios na gyud tay ka bation nga grabing kasubo ug naay mawala diha sa Ginoo. Nakuha na to. So siguro same sa ato dinhi. Because usahay makano na tag manong siging ingon ana. No? Bisan sa worship team, ingon ko, sige, sukad karon, kamo nay magpilig kanta, isend ninyo daan sa team. Kamo nay bahala. So sa mga nagtudlo pod sa mga bata, salamat kayo gyud tungod kay og wala gyud na nga ministry ambot og asa ang mga bata. So karon lang daan gasimba ta. Ang bata nay usang bata ang gatubang sa laing mga bata. Nya ganana siya. No? Gasimba ta ha, pero mag-TikTok diha nasulod po simbahan. So ana do. Akong gi hunghungan nga magsimba ta sa Ginoo. Ayaw ni kay natas simba ta. Sakit gid kaayo mga igsoon. O dili lang ta ana maka-feel. Usahay ra ba ang rason nga di na ta ka-feel? Hoy, nakapasakit ba di ko? Masakitan baka ni siya. Usahay ra ba ang rason nga dili na ta ka-feel ana? Kay naa na tay wall. Habog na kayong wall. Murag Assyria na. Munang ako gimong hangyoon mga igsoon. Kitang tanan walay labaw nato mag-iyahay tag pangatubang sa Ginoo. Yahay gid tag pangatubang.
Mao na nga kitang tanan giawhag gyud nga magmatinud-anon diha sa Ginoo. Unya makalilisang kaayo ang mahitabo mga igsuon. Karon sinahom gitawag siya sa Dios sa pag-comfort sa Juda. Ngano man ang inampuan sa Juda this time lisod na kaayo. Sige silag ampo panalipdi mi Ginoo, panalipdi mi Ginoo. Na-comfort sila, human sila nakadungog sa wali ni Nahum nga ang Assyria hingpit nga ilubong sa Ginoo. So, James 4 verse 10. Niyon sa diha mga igsoon. Humble yourself before the Lord, for in due time He will lift you up. Kadtong magpataas, ipaubos nag-ayon ni Lord. Apan kadtong mga mapaubsanon, sa gitakdang panahon, iisa na sa Ginoo. Ayaw sayangi ang dakong kapasayloan nga gibuhat ni Kristo dito sa cross. Ayaw nang sayangi. Why? Ni anatas generation nga naanan ning 5G. Unsa pa to? Uban? Gihisgutan? Nga mga, Kusgadong? Yes, artificial intelligence. Mabot ra bagyo ng mga panahon na. Naman tayo mga teachers. So dili na sila magtudlos mga bata kaya na may gitawag og artificial intelligence. Ang tanan anha na sa cellphone magdungaw. Unya ang cellphone mo tubag nagmangutana na kag nganong nagsubo man karon detalyado kayong manggawas dito tungod kay mauni. Pati wali inigtan-aw nimo ni pastor nganong ing ana iyang wali. Lagot din ni siya mo dining suko kayong magwali. Artificial intelligence. Og maoy hinungdan nga ang European countries 8 to 9% na lang ang kanhi Kristohanon nga karon ng miya og wala na di na mo tuo Ginoo because aning high-tech kayo karon. Zakaria gisulti na. Niingon diha sa book sa Sikaraya sa naghinapos nga mga kapanahunan muuswag og ayo ang kaalam sa tao. Sometimes pag ang tao maalamon og ayo, di na kamaong mo paubos, mo respeto, og di na mo tuo sa Ginoo. Unang, pasalamat ta mga igsuon nga ang pulong sa Dios kanunay gihapong nagpahinumdum sa tuwa. Magkinaunsa og magkinaunsa gyud. Magpailalom ra gyud tas pagbulutan sa Ginoo. Amen. Ang Dios magpanalangin atong tanan. Let's pray. Heavenly Father, salamat kaayo Ginoo sa mga pulong nga among nadunggan karon. Tabangi kami Lord, nga dili namo malimtan 2,000 years ago. Gihatag nimo ang dako kayong kapasayloan. Sama sa Nineveh, nadawat nila ang dako kayong kapasayloan. After 150 years ila kining giusikan. Natabunan sila. Gigunob sila. Giguba sila tungod sa ilang pagkadautan. Kami usab, O Lord, nagbasa mi karon sa imong mga pulong, naminaw mi sa mga pagtudlo ug mga pagwali. Apan, O Lord, kung dili mo kami gunitan, posible nga sama sa Nineveh, mauusab ang dangatan sa among kinabuhi, nga masayang ang kamatayon nimo didto sa krus. Ang dako kayong kapasayloan. Ngay mo nga gihatag, O Lord. Tabangi kaming mahimong lig-on kanunay magtutuo diha kanimo ug ang kaluwasan nga among nadawat pinaagi sa pagtuo among mahuptan hangtod sa pagtapos sa among kinabuhi. Salamat kayo, Lord, sa imo hakaron nga mga mensahe nga gihatag. Salamat, Lord, ang tanang naabot aning mensahe mamalandong og ayo. Kung among tan-awon katong panahon kaniadto sama sa Nineveh sa time ni Jonah, nagahilak, nagpaubos, nagdawat sa imong mga pulong. Apan karon nga milabay ang pipila ka mga kapanahunan. Sama kang Nahum sa panahon ni Nahum, nga ang Nineveh dili na maminaw tungod sa garbo, tungod sa kaugalingon Ginoo, gagarbo o Diyos.
Munang tabangi kami. We know that pride, ang garbo na adiha, nagauna before the great destruction, Ginoo. Salamat kayo. Kining tanan nga sulat sa imong mga pulong og among nabasag, among natun-an na paminawan, imo ning gisulti aron o Dios nga kaming mahigmata, Ginoo, mabuhat namo o Lord unsay angayan namong himuon. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Manindog tang tanan mga igsoon. Yes, Lord.